Doble ang pagpanglimpyo sa Hapsay sa Patib sa Cagayan de Oro City, LGU sa usa sa mga dakong creek sa syudad aron malikayan ang pagbaha karong nagsugod na ang pagulan-ulan sa syudad samtang pagpanindot sa mga parke sa Divisoria area gipaspasan na sab. Ani report. Gisugda na pagbalik sa Hapsay sa Patib sa Cagayan de Oro City, LGU ang pagsuta sa kahimtang sa mga kasubaan ug mga creek sa syudad. Unang gilantaw sa grupo ang portion sa Bitanag Creek sa Barangay 36 sa downtown area sa syudad. Sa ilang inspeksyon, nakita ang mga nagkadayang sanga sa kahoy, dahon o mga household waste nga mibara sa creek, partikular sa gimuntar nga garbage trap sa DPWH. Bitanag ang atong atimanon kog ayo kay mumugid na siya ang grabe nga baha, basta grabe nga ulan kay ang waters magunya gikan pagbukidnon, and then this also is one of the longest nga creeks nato, no, and then it passes through kuan pagyud the Central Business District. Magpadayon ang pagbantay ug paglimpyo sa lugar, labi na nga nagsing-abot na sab ang ting-ulan. Samtang karong bulan sa Hunyo hangtod Hulyo, hinay-hinay na nga maablihan sa publiko ang mga bagong dagway sa tulo ka mga parke sa Divisoria area sa syudad. Gani, usa sa mga parke ang nahuman na ang gihimong rehabilitasyon, samtang ginatiwas na lamang ang laing duha pa. Target nga makumpleto kini. Una pa man ang Higalae Festival karong tuiga, ilang gipasigarbo ang bagong hulagway sa Divisoria area kung asa makita ang state of the art ug environment friendly nga mga parke. 20 cm lagi nakalapang katason sa park. Unya, instead of solid concrete, himuon na siya nga pavers. Kaya para ang rainwater, dili na siya mo dagan paingon sa dalan, pero mo paingon sa atong drainage, kundi dili mo sunop na siya paingon sa yuta. Cyril Chavez, 1 Mindanao.